Sa mga nag-diet o sa mga gustong mag no rice ug mag low calories ug sa mga gustong mag low carb, so guys kani nga food is para ni sa inyo. So i-share nako sa inyo kung unsa akong gipangkaon sa ako ang diet journey. Ug kani nga food nga akong gikaon karon guys is pasok yun ni siya sa low carb. Sayon og dali ra sad kani siya i-prepare nga pagkaon. Ug kani nga ang pagkaon guys is perfect ni para sa mga nag-diet nga gustong walaon nila ilang rice. Ug anyway guys, ang full video day ani nga food is naa sa tong YouTube channel or naa sa to ang Facebook page. So dito nyo tanan matan-aw ang full video ani. Ug napaday ko daghang video guys about sa food diet. So makita na nyo tanan sa atong Facebook page ug sa ato ang YouTube channel para makakuha pun mog idea if ever nga mag-diet sad mo. Ug magpasalamat day ko sa mga taong nag-follow sa kuha ug nagsigig tan-aw sa ko ang mga video. So daghan kayong salamat sa inyong tanan guys. Ug sa mga content creator nga nag-follow sa kuha dayon wala na ko napalubak. So pag-comment lang mo ani nga video or dire lang mo pag-comment sa ako ang reels kay para mabalikan ta mo dayon.